The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Isaiah 50 verse 7 says, For the Lord God will help me, therefore I will not be disgraced. Therefore I have set my face like a flint, and I know that I will not be ashamed. Matthew 11:28-30. Come to me, all you who labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy, and my burden is light. 2 Chronicles 16, verse 9. For the eyes of the Lord run to and fro throughout the whole earth, to show himself strong on behalf of those whose heart is loyal to him. 2 Corinthians 6:18. I will be a father to you, and you shall be my sons and daughters, says the Lord Almighty. 2 Corinthians 3:5. Not that we are sufficient of ourselves to think of anything as being from ourselves, but our sufficiency is from God. Psalm 131, 1-3. Lord, my heart is not haughty, nor my eyes lofty. Neither do I concern myself with great matters, nor with things too profound for me. Surely I have calmed and quieted my soul, like a weaned child with his mother. Like a weaned child is my soul within me. O Israel, hope in the Lord from this time forth and forever. 1 Corinthians 15, 10-11. But by the grace of God I am what I am, and his grace toward me was not in vain. But I labored more abundantly than they all, yet not I, but the grace of God which was with me. Therefore, whether it was I or they, so we preached, and so you believed. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagsusit atong kaugalingon as our routine. This is our SOP. Kung ikaw magtutuo, gikinahanglan nga ikaw mapunan sa Espiritu Santo, o ang paagi nga ikaw mapunan mao ang imong pagsugid sa imong mga sala nga nahimo nining adlaw. 1 John 1:9, recovery technique, nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala, ako kang tawgog higala, gumikan kay wala ka pa may kaluwasan. Busa, dili ka pa na ako igsuon. Not until ikaw mo sanong o mudawat sa pag-agda, pag-awhag sa Dios kanimo, sa paggamit niya ng imong kabubuton, sa paghimos labing manugdanong desisyon nga imong buhat sa tibuok mong kinabuhi, to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Busa,
Sa hilo, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo, niining lain o sab nga adlaw nga imong gidugang sa among kinabuhi. Ngayon mo pa kaming gipabuhi, nagaginawa pa kami, o kining tanan gumikan lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma, sa imong kortesiya o sa imong grasya. Dili kami takos ninyo Diyos, dili kami angayan, and yet ikaw nagmatinumanon gayon sa imong mga saad. Salamat o Diyos sa imong matinumanon o sa imong pagdala ka namo aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong balang pulong. Salamat ni among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Salamat ni among pakigambitay sa imong pulong sa ngalan ni Ginoong Hesukristo kay tanan mo giampo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan natong mga higala, mga suki na ning atong Bible study o sa atong mga mga subscribers, mga followers na ning atong daily Bible study. O kaninyong mga igsuon diha ni Kristo, welcome kaninyong tanan. O kaninyong mga bag-o, ako lang mong musugyot lang ko kaninyo nga magbaton kamo sa pagkamapaubsanon ngadto sa otoridad sa Dios. God is the supreme authority, pinagi sa iyang mga pulong. Sa wailangan, magpadayon kita sa atong paghisgot nining atong tunanan nga ato na maninggi sugdan sa pagdupot o kining pagturunan nga giuluhan nato o the real keys of success in life. Ang matuod nga mga yawi alang sa kalampusan sa atong kinabuhi. Okay, padayon kita. Unas tanan, o by the way, atong ipadayon katong atong ibiyaan kagahapon nga nga mga punto nga atong gidadya kanimo nga the road to super grace and ultra super grace alang kanatong mga magtutuo mao man ang ato pagsunod sa paagi sa Dios, God's way, through the function of grace apparatus for perception, gap, kay the path of reversed priorities, seeking happiness and success apart from Bible doctrine, mo magkana ang paagi sa tao. O sa ato nang gihisgutan nga, ang prinsipyo nagaingon nga man's solution is no solution. Only God's solution is the real, genuine solution. So, it's a matter of choice kung unsay imong pilion. Nga habang paagi sa Dios o paagi ba nimo. So, use your volition. Nga, mabitato nga kung giingon nimo nga tingali, wa ka makaamgo nga imo di ay pasipadan ang Dios pinagi sa imong matiga, gahi o mapatuyangon nga batasan. Ingon sa in English nga, you have not realized that you have blasphemed God by your obdurate, self-indulgent lifestyle. And wag yung kang makasabot that ang Diyos possesses phenomenal capacity for giving, paghatag, and that He has been waiting possibly for years. Pila nakatuig nagpaabot ang Diyos nga buuan ka na niya sa iyang mga panalangin in your direction. So, nasayod na ta nga, it is God's kanang character to give. He is in the business of giving, and He gives on a grace basis. Kaya mo man ang iyang policy. Ang grasya man ang iyang policy. So, kung imong isalikway ang iyang grasya, then
wa na laing alternative ang Dios kundi pagdisiplina nimo. Mao ni atong gisgutan yesterday. So from the moment you are born again, yan to yung higayon nga mituo, midawat kang Ginoo Kristo ang imong manuluwas, ikaw na tao pag-usab. Og you must make repeated decisions. Paghimog mga desisyon to accept God's offer of kanang fantastic happiness. Yes. Kaya ang Christian way of life is a supernatural way of life. So, mo na nga, ang imong desisyon mo giagad niya. Budawat ka ba sa iyang pagtanyag o kanang mabulukon nga masinati ni mo sa mong kinabuhi nga na ang kalipay, or you will wind up in the disgrace column and go out under the sin unto death. And ang sin unto death, that is the wrong way to die for a believer. Sayo. Kaya di naman buot ang Diyos nga ikaw mamatay niya ng matang sa kamatayon, sin unto death. Kung sa katunin sin unto death, mao kini ang maximum discipline sa Diyos sa usa ka magtutuo nga nagpadayon gyud, nagalunang gyud sa iyang pagka-karnal ug karon misangko na siya kanang perpetual carnality na siya ug himo na siyang reversionista ug sayod ka nang unsay buot pasabot ni pagka-reversionista. Mao man niya itong gigamit doctrinal term nga ang kasagaran gigamit ni mga most of the evangelical churches, yung tawag nila ni og backsliding. Upon we don't use that, it is our term, doctrinal term, sin unto death. Ug naa kini sa pulong sa Dios. Ang kamatayon kanang ang sala nga makamatay. Mo nagiingon nato, mo na paghuban sa binisaya. Now, kini kong mga reversionista, mga pildiro na ni sila all the way. You see, can you afford nga mahimong pildiro sa kinabuhi? I don't think so. Ang Diyos dili buot nga ikaw mahimong pildiro. Losers ba? Now, kay kini kong pagka-reversionista o ang dautan, evil, kini sila makaguba, babag, makadaot sa atong agianan o dalan ngadto sa pagkabot nato sa tactical victory in the Christian life. Now, yet there is no excuse. Wa gyud tay ikapangulipas o kanang ikapangatarungan natong mga magtotoo not to be winners or to live daily in this sphere of super grace or ultra super grace. Just imagine, makabuot nimo kini nga nakabuot ni Apostol Pablo o di pa ka madasig niya na o ang Diyos na sayod kita is glorified by winners. You see, He is not glorified by losers. O so He is glorified by winners, and He intends maugyo iyang kanang tinguha alang sa matag magtotoo to be in this echelon. You see, nining maong kahimtang. Ang doktrina nga naa na sa kalag sa magtotoo not only animates capacity for life, for love, and for blessing, kundi it enables the believer to emerge victorious, madinaugon, nining gitawag og angelic conflict, kining away, bugno nga espirituhanon. Nagatubang kita nining maong bugno, di lang bugno, kundi gira gyud. This is a war, angelic war. Adlaw-adlaw, nagatubang kitang tulo ka mga dagkong mga kaway. Ang yawa, ang kalibutan, o ang atong unod. Kinaiyang makasasala. The world, the devil, the flesh.
You see? So mo na nga pulong sa Dios nga niya na sa tong kalag not only emanates capacity for life, for love, and for blessing, kundi mao ni makatol na to, kana ganoy na to. See? Propel ka na to ngadto sa pagkabuot ni ining atong pagkamadinaugon nining maong bugno. Now, you see, kung atong i-rewind, no, ang mga magtutuo ni atong panahon sa mga Hudiyo, nga wa sila makaabot ni super grace. I mean, correction, nga nakaabot sila sa super grace, kadiyot lang kay murag na ay tawag private caller man so ato laning i-off og padayon kita sa atong na mga disturbo. Okay, padayon kita. So ang mga magtutuo nga mga Hudiyo nitong ilang panahon nga nakakabot yun sila sa super grace. Okay, kini mga nahitabo ni tali sa AD 67, 67 o Anno Domini 70. Now kadto sila, they were delivered from one of the worst national disasters in history. Usas mga grabe to, mga katalagman. Ug sila nakalingkawas to enjoy blessing and prosperity. O kini nitabo sa mga daghang mga dapit dito sa Romanhon nga imperyo. Okay? Now, ang mga reversionista, on the other hand, were caught in the catastrophe. O dito sila, nangamatay ang uban. Nangamatay sila sa sin unto death, nga kining antong isgutan. You see? Nangamatay sila sa sala nga makamatay. Now, should this nation of ours, kining atong nasod, magpadayon kini sa iyang present course, kita nga nining maong aba ka ng the greatest country will undoubtedly find ourselves mahimong makaamgo o mayagom nining maong sitwasyon, samang sitwasyon sa nagian sa mga reversionista nga mga Hudiyo. Likewise, sa panahon sa kanang kasakitan, mo ba na Visayan tribulation? Now, in the tribulation period, human sa rapture, kadto lamang mga super grace o mga ultra super grace nga mga magtutuo ang kanang makalahutay, will survive niining makalilisang kayong mga katalagman, awful disasters, o kini musangpot kini in the final conflict. Unsa man ning final conflict nga may tabo, mao ni ang kanang gubat sa Armageddon, the Battle of Armageddon, nga musod to enter the perfect state of millennial blessing. You see? Ang mga hamtong lamang nga mga magtutuo kinsa nahibaw unsay nagpangitabo ug where they are going in life. Mga mature believer lang. You see? Ang doktrina sa Biblia, Bible doctrine nga naa diha sa atong kalag, mao kini ang exclusive means, mao ra gyud ang paagi of maintaining sanity. Ano bang hustong pangisip ni ining insane world nga itong ipuyan. Doctrine can only change the life of the believer. Tinod. But it can alter the course of history. You see? Mao ni maka-usab sa dagan sa kasaysayan and reverse the tide of carnality
apostasy, reversionism, and evil. Makausab sa kanang kahimtang o dagan sa pagkakarnal, ang apostasiya o pagka-reversionista o ang pagkadautan. Yet, only when a maximum number of believers, only, maurag yun, ang panahon nga diin na ang mga daghan nga mga magtutuo who are faithfully taking a doctrine nagpadayon sa kanang tuon, katon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios nga kining national reversionism and the impact of evil ma-diverted. You see? Ang prinsipyo gyud nga atong gibarugan ni mo kini. As goes the believer, so goes the nation. You see? Mao na. Unsa man ang dagan sa mga magtutuo, mao pug kana ang dagan sa atong nasod. You see? Mao na historical trend. Mao na nga ang volition gyud mo the major issue samtang niya kita nining ikaduhang bahin sa plano sa Dios nga mao na nga gikinahanglan nga kita magapadayon gayud sa atong spiritual momentum. Kani man ta sa ikaduha pa. Ikaduha pa ni nato nga real key of success in life. As a review, ang una, get saved by faith in Christ alone. Mo ni una. So once nga ikaw maluwas, sud ka na dayon sa plano sa Dios. O ana ka na sa kanang phase 2. Human naman ang phase 1. Salvation man. Phase 2 is believer in time. Aniya kita nining panahon. You see? The church age. O ang mando sa Dios mao nga kita patubuon ang atong kalag. O ang atong kalag dili mo tubo kun dili kita magdatuon, mutuo, magkakaton, magagamit sa pulong sa Dios. 2 Peter 3:18 ayaw na nakalimti. So, mao na nga niya pamanta mga lupot ni ikaduhang bahin sa plano sa Dios. We have to grow. Kay, by the way, kini magtuon ganito sa pulong sa Dios, no? Unsa man gyud ang ultimate goal of all Bible studies? Unsa man gyud ang ultimate goal? It is application, not interpretation. Ang imong paggamit niya na, dili ang imong paghubad ba niya na. Kaya ang mando ko sa Diyos nagaingon man, pulong sa Diyos sa James 1:22, unsa may gisulti? Be doers of the word, not only hearers. You see? Kung hearer ka lang sa pulong sa Diyos, you are deceiving yourself. You're just wasting your time. Sabot ka. Usik lang ka sa imong panahon. Kung man mo tuuhi. You are not doing it. Kaya saan man mo pagduo, kung kay tuo. Ang yawi di mo ang pagtuo ni mo sa imong nakatunan, sa imong gitunan o nakatunan, pagtuo yun. Aron ka na mamitabulay sa Espiritu Santo. See, be doers of the word, not only hearers. James 1:22. Ayaw nakalimti itong Operation SLA. Sa matong SLA, study, learn, apply. Study, learn, and apply. Study. Katuni. Tuni. Katuni. Learn. O niya, ato lang ni isuksok ang labing mahinungdanon ginoon. Pagtuo niya na. Tuni, katuni, tuuhi. O humani mo buhata ka na. I-metabolize ka na sa Espiritu Santo. God is going to kanang galing na niya na. O unsa, imo nang magamit. Maura na panahon nga magamit nimo. So, di nimo magamit ang pulong sa Dios not until
imong tuuhan kana. Imong kanang dawaton, tuuhan, imong hangpon. You see, aron imong magamit sa imong pagkinabuhi. Og kaya mo man ituyo lagi nga magtuon tas puro sa Dios. That's the ultimate goal of all Bible studies, application. You see, studying God's Word is one thing. Ako naman ang giingon nimo, studying God's Word is one thing, but applying, believing and applying it is another thing. So ay nagkalimti itong operation SLA ato lang ni memory aid nimo sa guide. See, studying and learning the Word of God is one thing, di man eh. Mo na itong prinsipyong silsil diha sa imong limpatakan. Believing and applying the Word of God is another thing. Mo na daog kung ingnon nimo ng pagkasulti. Kay you're just wasting your time kasi kagtuon. Yeah, daghan man sa mga tao, mga magtutuo. Sige sila tuon. Huwag isipyat. Apan ang luoy lang kay wa man nila tuuhi. You see? Mo man ay the most important thing. You see, if a believer only hears the Word of God, not a doer of it, will tend to be himoka. Unsay puruhan niya nga may tabo. Mamugiro ra ba? He becomes pop up. He becomes arrogant. He becomes self-righteous, legalistic. Diyaw mo na ang danger yun niya na. That's the danger. Kung kutob rakas pag dungog, sige lang kag tuon, magdungog, apan wa ni mo tuuhi, wa ni mo gamita. Will tend to be arrogant, self-righteous, and legalistic. Can you afford to be so? While if a believer is a doer of the Word, doer na siya to kay iya magituuhan, he will tend to be a humble, kanang obedient believer. So, it's a matter of choice yapon. So, di man ni, kana. Di man ni kini mga punto nga itong gidani mo. Kay mahinungdanon kayo kining mga punto nga itong gidani. You see, it's either lagi nga ikaw magtutuo mahimong mananaog or bildiro. Now, ako kang tagaan og ingnon ta pagtandi sa mga winner believers compared to loser believers. Now, ang mga loser believers may atong unahon. Mga magtutuo, mga negatibo, way gana, way gugma, way tinguha, way pagpanumbaling, way panahon, way gana sa pagtuon sa pulong sa Diyos. So, mao man ilang attitude, that is exactly their attitude towards God. Kita nimo? Kung ikaw negatibo sa pagtuon sa pulong sa Diyos, wa kay gana sa pagtuon sa pulong sa Diyos, nagpasabot ka na nga way gana sa Diyos. Kay God cannot afford nga ang imong kanang simba kaniya, pag-alagad kaniya is lip service lang. Dili siya buot nga mediocre ang imong pagka-Kristuhanon, dili. He means business. You see? He means what he says and he says what he means. And God is dead serious to his word. Mauning sige hatog unsa tuon hala tuon tuo kanang gamit sa pulong sa Dios. Kay mao kini ang atong kinabuhi ingon nga mga magtutuo. Now mao kini ang ahong pagtandi sa mga loser believers, itandi anto sa mga winner believers. Ang mga loser believers na sila magkapuyo diya sa CD. Sa toy CD, Cosmic Dynasphere. Duha ni sila. Kini ko sa Satanas di gyud pabintaha.
duhaon gyud ang iya. Kung nanay usa sa Dios, duhaon gyud ang iya. Ang iya sa Dios mo man tong operational divine dynasty. Okay? With 8 gates. Apan si Satanas, tanawa ra gud, duha ni iya. Interlocking ning duha. CD1 o CD2. Unsa man ang CD1? Cosmic Dynasty number 1, Arrogance Complex. Pagka mapahitason. Okay? Ug ang CD2, Cosmic Dynasty 2, mao na kini ang hatred complex. Na magbanos-banos, magtabok-tabok kanang niya na kay di interlock with each other. So mao ni ang mga magtutuo nga mga pildiro, losers, mga negatibo, na mao na adto sila magipuyo niini. You see? Loser believers. Unsa pa? Gitawag ra ba ni sila sa pulong sa Dios o servants of Satan? Mga ulipon ni Satanas. Tiya mo nagtawgon kaniya na. Unsa pa? Gikontrol sila, gidumala sila sa ilang kinaiyang makasasala. They are controlled by their old sin nature. Inay ang Espiritu Santo. Ilang gitugutan ang ilang kinaiyang makasasala sa pagdumala sa ilang kinabuhi. Mo'y nagkontrol. Now, unsa pa? Sila nagafunction o motivated by evil. Mo'y nagadasig kanilang kadautan. All of them will lead to evil. Kanang tanan. Kaya unsa man human viewpoint man ilang gipanggamit. Unsa may magpasabot human viewpoint? Mga tawhanon, kalibutanon, mga dautan, mga ngilad nga mga pangunahuna man na silang unahuna. And they are functioning with those characters or ilang traits nila nga mga magtutuo. Magtutuo ni sila. Hindi kamatayan nila ato sa langit. Kasabot ka? Kaya mo mata, we stand on the principle that one save, always save. Di na issue ang sala na ba? Human ka maluwas, di na issue ang sala. Kaya human naman na nasulbad naman ang Ginoong Jesucristo dito sa cross. Iya kung ipakamatyan, nakasabot ka. Ayaw na guna-una niyan, magkasaka ka, tang-tang ng imong kaluwasan din na. God is not an Indian giver nga iyang bawion na kung magkasala ka na. Ayaw naghisgot og bahig sala. Now, ingon nga magtutuon magkasala ta, of course. Ingon tiya, wa na di na di isyo, okay, magpagkasala di ta. Dili. Pantay. Once nga magkasala ka, ingon nga magtutuo, bisan to, rin mo mga sala, unsa, kanang taken care of ni Ginoong Jesucristo sa cross. Adlaw na to, nining atong kanang pagka-believer in time. Magkasala man ta, kay napatay kinayang magkasala, okay? Tintalon man yun ta, o sa diyang magkasala ta, ang Diyos nagasangkap kanatong mga magtutuo o grasya sa pagpasiguli. Kasabot ka? Pasiguli, ambot pasabot sa atong pakig-ambitay, atong fellowship with God. Kaya once nga makasalagod ta, ang atong fellowship, pakig-ambitay sa Diyos, na putol. Sabta gina, putol. So, wala kay pakig-ambitay sa Diyos. Although, luwas ka. Gipunan, dili gipunan, gipuy-an. Duha man na. Diferensya man ning puy-an o punan. So, ang imong kanang pagpuyo sa Espiritu Santo kanimo, di na matangtang. Okay? That is permanent. Apan ang imong pagpuno sa Espiritu Santo, matangtang sa dihang magkasala ka. Nagasabot ka ba? Sabta gina. Ako ning ginihinay, aron maklaro gini, matinaw gini mo na sa imong alimpatakan. So therefore, ang mga magtutuo nga nagpakasala, giyatagan, gisang kapag grasya nga pagi,
Okay? Grasyang paagi sa Dios. Tiyan mo na, ang iyang grasya nagasigig lihok. Alang ka na ito, nga wala nagyutay kapangulipas. Grasya nga itong pagpasiguli nga ito sa itong pakig-ambitay sa Dios. Aron mapunan ta Espiritu Santo, pinagis pagsugid sa itong kasalan. 1 John 1:9, ano siya gingon? If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Sa inigkasalaan nimo, naputol ang imong fellowship. Ang Diyos nagsangkap ug paagi nga ikaw may balik. Pinagis pagsugid, paggamit niya ng 1 John 1:9. That is the license to serve. Dili ni license to sin. Di man ina. Di man ina. Kung balikon, rebound or confession to God is not a license to sin. It is a license to serve God. Aron ikaw, once nga ma-restore, ma-recover ang imong fellowship, na ibalik ikaw sa imong pag-iimbita sa Diyos, mapunan ka sa Espiritu Santo, o ikaw makapadayon sa imong Kristuhanong pagkinabuhi. That's the only way na ikaw makapadayon sa imong spiritual momentum. Pagpadayon sa pagtubo diya sa pulong sa Diyos. So, ang mga loser believers, they're functioning and motivated by evil. All of them will only lead to evil. Samtag na. Now, ang mga losers doon sa Grigong pulong, gitawag ni sila og fulos. Useless ang bot pasabot. Why hinungdan? Why kapuslanan? Losers, God. Fulos. P-H-U-L-O-S. Fulos. Useless. No use. Now, kini sila gitawag diya sa Pilipos 3:18. Isuwat ng maong bersikulo kung buot kang mo. Tanaw niya na sa maong pagpahayag niya na. Philippians 3:18, gitawag ni silang mga loser believers o enemies of the cross. Enemies of the cross, mga kaaway sa cross. Now, di man nato nga kitang tanang mga magtotoo will appear dito sa judgment seat of Christ. Ano sa manimenta po? Human gyud sa rapture. Okay? Bima, ang gitawag sa Grigong pulong. 2 Corinthians 5:10. Okay? 2 Corintios 5:10, for we must all appear during the Bima seat, judgment seat of Christ. So niadto, that's called, otherwise called as evaluation time. Himuan ta og pagtasal. God is going to evaluate sa atong mga binuhatan dinhining kalibutan na. Okay? So mo kanay pipila lang sa akong gilakbit ning paghatag kanimo description ni mga loser believers. Now, can you afford to become a loser believer? Nga mo ka na imong kaimtang? Pagkanugon sa imong kinabuhi, you're just wasting your time. You're wasting your time, wasting your ability, wasting your opportunity as a believer. You see? Mao ni ang mga loser believers. Naadto ta karon sa winner believers. Paminaw pagayo. Ikaw nga magtutuo. Wa kay ikapangulipas, wa tay pangatarungan nga di ta mahimong mananaog. Okay. Kini silang mga mananaog nga mga magtutuo. Winner believers, they are residing in the operational divine dynasty with its 8 gates. Atong isugutan niya po ni Puhon. So, ana sila magpuyo sa unsa? Operational divine dynasty, otherwise called unsa? Kanang God's power system, royal palace of believers, protocol plan of God,
the Christian way of life. Mapipila lang to ka mga description sa maong operational divine. This is a perfect environment on, by the way, paminaw, kini matang sa pangunahuna, it is a mental attitude kanang system. Kaya ang Christian way of life is a mental attitude life. Kapila na nako na balik-balika. It is a mental attitude life. Kini nga itong pangunahuna mo'y puntariya sa atong pagkakristuhan nun. Okay? So, the winner believers just reside in the DD, Operational Divine Dynasty. O anaa sila, puno sila, nalukop ang ilang pangunahuna sa pulo sa Diyos. They have Bible doctrine in their souls. Actually, yun, ang mga pulo sa Diyos nga iyang gitunan, iyang gituuhan, iyang gigamit, ana magpundo diya sa frontal lobe of the mentality of the believer's soul. Sa kalag. Okay? O kini silang mga winner believers, nakapasar ni sila sa kanang 8 kamatang sa momentum tests. No, ato po ding tunanon niya kining 8 momentum tests. Kay moagi man ang tanang mga magtotoo nini. You see, kinahanglan makapasar kita nining og ingnon ni mo nas binisay momentum test. Pagsulay ba sa imong kanang pagbuylo nimo sa imong kinabuhing Kristohanon. Testingan ba? Sulayan. Unsa na kalig-on, unsa na kanang makabarog na ba? You see? So kini mga winner believers, they have already passed the 8 momentum tests. Unsa pa? Of course, they are all spiritually mature. Nagkakabot na sila sa ikatulungang the ultimate goal, main objective of every believer, which is spiritual maturity. Kaya kanagong kanabadihang spiritual maturity, that is the stage of capacity for life. Na nakikatako sa pagkinabuhi. No, nang nindot, your life becomes more meaningful, purposeful, and with definition. Hanoy, hayahay, puno sa kalipay, puno sa kanang kalinaw. Na di pa ka gusto niya na. Na I am addressing this to you, my fellow believer. This is a challenge na to. So, kini sila mga winner believers are spiritually mature. They are now called invisible heroes. Invisible. Di ba kita? Okay. Ako bito kang yata kang ihemplo, invisible hero, tong janitor lang sa usa ka kompanya, korporasyon ba, niya mao siya ang nakapa kanang uswag niya ng maong korporasyon o kanang trabahoan. Janitor siya. Mora may pivot. Mora may kanang invisible hero. Kaya mature believer man siya. So, mapiskan kanang inon tama kanang kay gitawag ni og blessing by association. Ang iyang mga kauban sa iyang korporasyon, sa iyang kanang kompanya, kanang mapiskan, ingnon talang, mapiskan will be blessed by association. Kay siya man ang kanang hinungdan nganong hinguswag ang usa ka kompanya. Just one. Just imagine that. O gawas pa niini, kining mao mga winner believers, they have fulfilled, nakatuman sila sa protocol nga plano sa Dios. Diin sila makatuman sud sa ilang operational divine sphere. Kaya di man mo matuman ang protocol plan of God, gawas niya na. Outside of it, apart from it, dili. You see? Di na makatuman
sa protocol nga plano sa Dios. Gawas pa niya na kining mao mga mananao nga mga magtotoo, they have glorified God. Ila nang kanang nakakabot na sila sa dapit nga diin ang Dios na himaya sa iyang pagka-Dios. Kasabot ka? Kaya ang prinsipyo kung atong ibrugan mo nga God, only God glorifies God. Dili kita ang maka-glorify. Ang atong pagkabot sa spiritual maturity o capacity for life, anha makaingnon ta ang Dios makahimaya na siyang kaugalingon, of course. God, only God can glorify God. So sa pagkabot nimo ingon nga anak sa Dios, diha mag-glorified ang Dios. Nagkasabot ka ba? So these winners have glorified God. Okay? Gawas pa niya na they now have historical impact. Ana na sila'y unsa pagkanang salmot o naa na sila ika kanang ingnon ta ika dulot ingnon ta is that the real Visayan ngadto sa ilang sa kasaysayan historical impact. Kining maong mga winner believers gitawag ni sa Grigong pulong nga Nikao. Ang Nikao, Nikao, ang buto sa nining maong Grigong pulong, mga overcomers. Sabay binisayag overcomer, nakakabot na sa ilang tumong overcomer. Or agathos. The other Greek word is agathos. Nikao o agathos, mga winners. No, di ka pa kanang madasing niya na akong pagpa-tinaw kanimo. Kining atong panghisgutan karon. Diyaw mo na. Di man egyod na ang mga puntuang atong gidani mo kay may nungdanon kayo kini. So mo niya patasa kanang ikaduha nga bahin sa plano sa Dios nga 2 Peter 3:18. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Kay sa panahon nga ikaw magkakabot sa imong main objective, which is spiritual maturity, then nagatuman ka sa kanang mando kabubuton sa Dios. Diha mahimaya sa Dios ang Dios. And you know what I mean. So ugma atong hisgutan na ning ikatulo nga real key of success in life. So ayaw si piyatang pagsunod nini, pagsubay nini atong series kapag tuon sa pulong sa Dios. Magampo ta. Amahan namong langit no, nagpasalamat kami kanimo sa imong pagpatinaw kanamo sa imong mga kamatuoran. Bani kami sa mong pagbugbuwag nga laway, likay kami sa mga kabilinggan o dala kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Og salamat nining among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Salamat ning tanan o Dios, ang ngalan ni Kristo among manluluwas. Amen.